Mga igsoon uban sa atong mga katuyuan nining santos nga misa at usab yapilya sa atong mga pag-ampo ang tanang mga masakiton ug sa mga tig-alima kanila. Hinumduman usab nato ang tanang petisyon, intensyon ug mga pasalamat sa mga debotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagigusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanino. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Kasalanan ko naalapas sa imong kaayo, Ginoon, Ginoon, kaluhin kami. Pagkitaan umaog kalun, kampingan ang maapos sa naluwasan. Kristo, oh Kristo, kaluhin kami. Kasing-kasing amang inusulong, ayaw Ginoo isang liway. Ginoo, Ginoo, kaluhin kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, mipasidungog ka kang sa natanasyo nga obispo, sa pagkabantog nga manlalaban sa pagkadiyos sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan ug panalipod. Magtubon ta kami sa walay hunong diha sa pagigugma ug pag-ilak kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog ari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila, si Gamaliel, nga usa ka Parisiyo, ug magtutudlo sa balaod, nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog ug misugo, nga pagulaon unag makadyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labawng hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto, dihay gingadlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga upat kagatus ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao. Apan kipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti. Pasagdi sila,
kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan, kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos o gibauran sa dili nagayud pagsulti sa ngalan ni Jesus o gibuhian sila. Unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. O matag-adlaw didto sa templo o sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo o pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Usa ka butang ako gipangita, ang magpuyo diha sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong ipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo mawang akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Usa ka butang ang akong ipangita, ang pagpuyo sa balay sa Ginoo. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mawang akong gipangita, ang magpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Usa ka butang ang akong ipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Gituan ko, makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmaligon sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Sa kabutang akong ipangita, ang magpuyo diha sa balay sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaaka ninyo. Maanausap kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaon ikaw, O Ginoo. Human niini, mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita Manila ang mga milagros sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitungas si Jesus sa kabungtod ug milingkod didto uban ang iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya miingon siya kang Filipe. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe, apan ang tinuod mao ang nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Ug si Felipe mitubag, bisag mupalit kitagpan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon niining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres igsuon ni Simon Pedro miingon kang Jesus, ani ay batang lalaki dinhi nga may 5 kapan nga espada ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini alang sa nining tanang tao. Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni atong dapita, busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000. Unya, gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nagabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa, gipusan nila ang tanan o ang mga salin sa 5 kapan nga espada nga gikaon sa mga tao nakapunog na pulog 2 katbukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayud ang propeta nga moanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga muduol sila kaniya ug kwaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa, mibalik siya nga naginusara ngadto sa kabungturan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kunit ka, O Kristo. Mga igsoon, tuguti ako sa pagsugod sa atong pagpamalandong pinaagi sa usa ka quotation na akong nabasahan. Ug ang panultihon na nag-ingon, if you have to choose between being kind and being right, choose being kind, and you will always be right. Mga igsoon, sa atong pagbasa karon, usa sa ato ang pamalandungan, mauman kung giunsa pag-igo ang 5 kapan ug ang 2 ka isda sa 5,000 nga tao. Yes, muingon kita na milagro kadto. But let us remember na ang milagro sa Dios, no, mag-flow ka na diha sa natural na pamaagi, no? Natural na pamaagi. Ug aduna gyoy nagsugod ni ato nag-spark sa milagro. Ug usab sa atong pamalundungan karon kung giunsa sa mga apostoles unsay gibuhat nila aron mapadayon ag pagsanyaw sa maayong balita ngadto sa kadaghanan ug sa tibuok kalibutan despite
na adunay hulga sa ilang kinabuhi. Ang tubag mao gayod na wala sila'y kahadlok sa pagpaambit kung unsay anaa sila. Ang milagro wala lamang dito sa pagdaghan sa pan ug isda, kundi anaa diha sa pagpaambit kung unsay anaa sila. Sa case diha sa ato ang ebanghelyo karon, adunay bata na nagpaambit sa pan ug isda. Ug gani diha sa ato ang unang pagbasa, kita gipahinumduman na kung kini para sa Dios dili ni mapapas. Si Gamaliel miingon, kung kining ilang laraw ug buwat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mga igsuon, ang unang mga sumusunod sa atong Ginoo adunay kasing-kasing ngadto ug alang sa uban. Ang ilang gipaambit ug gipanghatag nahimong igo na sila makapadayon diha sa ilang pagpanaw, diha sa ilang journey sa pagpadayon sa pagpadayag sa gugma ug kaluoy sa Dios. Kini mga igsuon nagkahulugan lamang na ang nabanhawng Jesus wala nagpasabot na sa iyang pagsaka sa langit siya nagpabilin sa hilayo. Kundili ang nabanhawng Jesus nagpabilin ang iyang presensya nganhi kanato. Diha sa atong paghiusa nining Santos nga Eucharistia, dinhi sa atong pagdaawat sa lawas ug dugo ni Kristo, dinhi sa atong pagpaminaw karon sa pulong sa Dios. Ug diha sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing anaa ang presensya sa Dios. Mao bitaw kung gusto mo og milagro, no? Everyday miracles sa atong kinabuhi. Simple naman kaayo. Dili naman necessary na muadto pagayod kita kung naymuhilak na Santo Niño or musayaw na Santo Niño, mudagan dayon ta didto, magpusisok dayon ta didto. Kay magtuo-tuo kita. Nasayod ba kita na everyday makahimo kitag milagro? Pasaylua gani ang atong kaaway. Ayaw gani paningil sa ingna gani ang nangutang sa inyo na ang imong utang na 5 na katuig na impas na, gipasaylo na kanako. Dako naman kay ng milagro, di ba? Mga igsuon, in simple saying sorry is already a miracle. Ayaw na paghulat na magtinga ang usa ka tawo aya nimo siya pasayloon o ayha pa ka mangayo og pasaylo. Ang anindot na milagro na anaa kanato ang atong paghigugma ug pagpasaylo ngadto sa uban. Magsugod diha kanato. Mao bitaw mga igsuon, kita gihagit na diha sa atong kinabuhi dili unta kita mahadlok sa pagpaambit sa pulong sa paglaom, pagpaambit sa atong mga pag-ampo ug pagpaambit sa atong pagsugilon sa atong kung unsa ang gibuhat sa Dios diha sa atong kinabuhi. Diha bitaw sa buhat sa mga apostoles, wala man sila nagulat na mahingpit ang ilang pagkahibalo. Kundi nagpadayon sila kung unsa ang ilang nasinati diha sa ato ang Ginoong Jesucristo. Ilang gisaysay kung unsa ang ilang nasinati diha sa Ginoo. Busa diha usab sa ato mga igsuon, dili unta nato ikalimtan ang pagsaysay sa atong nadawat na kaluoy o pagigugma gikan sa Dios.
Busa, ayaw kahadlok. Ayaw tuguti nga ang kahadlok o ang imong pagduwa-duha mo'y magpugong nimo diha sa pagpaambit. Kay numduman nato sa ako nang giingon na sa matag adlaw makahimo kitag milagro. Kay pagkahinumduman nato na ang Dios anaa uban kanato. Siya ang Emmanuel. Mao bitaw na usa sa dakong mensahe sa Pasko sa pagkabanhaw nining Easter season mauman ang pagpahinumdom na ang Dios kanunay uban kanato. Na siya naghatag og paglaom kanato. Busa, dako kaayong hagit kanato mga igsuon, na ang buhat sa Dios, ang kamot sa Dios, ang kabubuton sa Dios, mapadayag diha sa atong kinabuhi. Busa bitaw, ang atong Ginoo wala man, ang atong Dios wala man nag-expect nato na maghimo kitag dagko kaayong mga butang, na natay dagko kaayong accomplishment. Kita iya lang gihangyo na magbuhat kita kung unsay maayo. Sa ako pabitawng giingon sa unang part sa atong pagpamalandong, choose to be kind. Be kind to others. Kay diha sa simple act of kindness, ato nang mapadayag ang paglaom na dala sa nabanhawng Jesus. Amen. Mga igsuon diha sa milagro sa pagpakaon sa 5,000 kakatawhan, ang atong Ginoo nagpakita kanato nga ang Amahan maghatag kanato sa tanan natong gikinahanglan. Pangayoon nato kaniya ang tanang mga maayong butang nga iyang buot ihatag kanato. Busa diha sa atong matag-ampo moingon kita, Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Ginoo, puna kami sa imong grasya. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mopaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug sa espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Alang sa kabatan-unan nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkalaan og magpabilin nga abli sa paghinungod sa ilang kinabuhi alang kanila pinaagi sa bokasyon sa relihiyoso o pagkapari, ilabi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay, natong mga minahal sa kinabuhi, ilabi na ang kalag ni Papa Francisco, makadamat na sa walay katapusang fiesta dito sa lagitnong bangkite. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong grasya. May gugmaong Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagatigom sa paghalad o pagdawat sa gasang tunhay. Ang imong anak nga buyog-hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa gidawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabug. Alang sa pagdayo kag imayan siyang ngalan. Alang sa mga kapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. Sudungaw Ginoo ang mga gasa nga mong gihalad kanimo. Alang sa dumana ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran, makapabulahan unta lang sa kaluwasan kanila nga nagasaksi sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Anastasio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya ug makapahimuot gayud kami. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadahi kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa gugma uban ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Francisco nga among Santo Papa nga imong gitawag nga anak kanimo gikan nining kinabuhia. Sa pagbunyag na matay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Sano sa iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug biha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. O karon mga igsoon, maghiusa kita sa pagtawag sa Dios atong amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imong panangiharian, ang damog kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manang sa Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan o panag-igsuunay. Cordero sa Diyos, na nagawatan sa sala sa Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay papalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
act of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga ang matuod nga pagka-Dios sa imong bugtong anak, nga gituuhan namo sa dakong kaligon, uban kang sanang tanasyo, maghatag ka namo kinabuhi, ug manalipod pinaagi nining santos nga Eucharistia, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Katilingbanong pangalia ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita, O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo, aron imong tabangan. Agaga kami sa imong kinaadman, tuluy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Naghalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isip katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabidantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakop, pinaagi sa kamangyatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagbok, pagbiya sa kakaspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuluy kami mahigminugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamumuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo.
Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha ang among kasing-kasing malungsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo og mga kamot dili na makabuhat og kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko og ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok-kamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami may gugma kanimo sa bukos namong kasing-kasing, dina sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayo kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilibon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami at tubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubon nga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Puhaadiri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang. Aron kami magday kanimo uman sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Pag-ampo alang sa kapahulayang dayon ni Papa Francisco. Diha sa kahilom sa atong kasing-kasing, isip sa kapanon, ubos ni Kristo nga atong maayong magbalantay. Magpasalamat kita sa Ginoo sa pag-agak niya sa iyang simbahan, pinaagi sa iyang sulugoon si Papa Francisco. Magampo kita alang sa iyang kapahulayan nga dayon, nga ang Dios mo dawat kaniya ngadto sa iyang walay katapusang ganti. Gikan sa kahiladman sa akong kagulanan nang sagpit ako kanimo o Ginoo. Ginoo, pamati ako ungdungga ang akong mga pangaliya. Kung isipon mo ang among mga kalapasan o Ginoo, kinsay dili kasilutan, apan gipasaylo mo kami, aron magtahod gayud minimo. Nagulat ako nga mahinangpon sa panabang sa Ginoo, ug misalig ako sa iyang pulong. Nagulat ako sa Ginoo, labaw pa kamanghinangpon, kay sa mga magbalantay nga nagpaabot sa kabuntagon. Oo, labaw pa gayud kahimnangpon, kay sa mga magbalantay na nagpaabot sa kabuntagon. Israel, salig sa Ginoo, kay ang iyang gugma walay paglubad, ug andam siya kanunay sa pagluwas. Luwason niya ang katawhan sa Israel, gikan sa tanan nilang kalapasan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinukan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Magampo kita, O Dios, magbalantay nga walay katapusan sa mga kalag, sudo nga kining katawhan nga maampuon ug itugot nga ang imong alagad among Papa nga si Francisco nga diha sa gugmang Diosnon pangulo sa imong simbahan uban sa panon nga gitugyan kaniya makaangkon unta siya sa ganti sa buutang pag-alagad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag sa imong sulugoon nga si Francisco o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong mudanag unta kaniya hangtod sa kahanturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaasam kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, nahalad ng santos nga misa, lakaw kamo nga puno sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pits Señor!